Straight to the point. Presidente Ferdinand Marcos Jr. padayong nag-review sa 2025 national budget kauban ang iyang kabinete sa dili pa kinipirmahan sa di pa matapos ang Disyembre. Straight to the point. Nautunta may gala si BBM daghan ng mga items siya sa budget nga angay tagaan og closer look mga higala sa presidente kay dunay kakulian. Numero 1 may higala kanang PhilHealth nga gisiruhan og subsidy. Ikaduha ang DepEd mga sukit tigpaminaw. Pilay gikat sa DepEd indekin. Ang gikat sa DepEd mga 12 billion. Ang gikat mahigala sa budget sa DepEd. Straight to the point. Kadakuha na sa computerization mahigala sa Department of Education. Gilaslasan og 12 billion. Nya ang atong standard sa education nakahibaw na ta, in comparison sa international standard na ulahin na ta. Unya karon inay increasean, aron unta mahigala nga mo kumbati ta mga sukit tigpaminaw labi na sa computerization na aspect mga sukit tigpaminaw nga unta ang atong mga kabataan sa public schools ma-expose sila mahigala ining computerization na karon, computerization program sa Department of Education, giibanan pa gyud mga higala 12 billion ang nalaslas. Ano maluso nga budget mahigala sa Histories Kongresos Pilipinas karon pa. Straight to the point. O ang uban pang mga items diha. Pilting investigar mga kaigalan sa itong congressman. Hala, nalipat kita mahigala sa 125 million kunuhay nga confidential funds nga matubag ra mahigala ni Vice President Sara Duterte Carpio. Nalipat ta mahigala, nalingaw ta kay ito na piatos kuno sa Sinduva. Unya, karon ang budget wa magkanimao, ang 12 billion kat mahigala gikan sa Department of Education dapay PhilHealth gisiruhan og budget kay giadto mga higala sa AKAP. Tua sa AKAP punta. Ato ni tagag pagtagad mga sukid tigpaminaw na unsa na ning kalakiha. Naman sige man sa mahigala gimbisigar pero naunsa naman ang hitabo karon wa man magkadimaong budget. Straight to the point. Hinaot punta nga kinis BBM iyang tan-awon ang matag item diha mga kagilaan. Tan-awan na mga item diha sa atong General Appropriations Bill for 2025. Bill pa na mahigalag, mapirmahan sa Presidente, mahimo ng Act. General Appropriations Act na. Mahimo na siyang balaod. Wa pa mapirmahe. Pitsa 19 o 20 ang schedule sa signing. Pero iyang postpone mahigala, kay review pagbalik ron. Education, taon pod. BBM, mo na giingon mahigala ba og sa kanang eclipse pa kasamang Nestor, iuli ang buwan. Musinggit kag iuli ang buwan. Iuli ang buwan, karon iuli ang 12 billion nga budget sa Department of Education. Iuli ang buwan kay gikaon sa congressman. Adi po hinuntanan congressman. Pero kinay mahigala nga ato ni tagag pagtagad gikaon sa mga buaya. Dili mga higala ang bakunawa may nikaon. Mikaon ang mga buaya. Karon mo tagan tanig pagtagad sa banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon kay karong tuiga unang higayon. Kabantay mo sa mga kongresya sa Pilipinas day. Ang 19th Congress mo'y unang higayon nga daghan mahigala gipapriso atol sa investigation in aid of legislation ala contempt. Ngilingigas to mga congressman. Hala, contempt. Unya, ang budget wa magkanimao. Karon pa nga Congress. Timan niha, karon pa nga Congress daghay gipang contempt, daghay na nga priso. O karon pa sab nga Congress politik ano maluso mahigala ang budget. Straight to the point. Kanta nagpagtagad ron mahigala, mura man na mahigala usa ka kimbot lang contempt. Karon pa mga higala nga 19th Congress, daghagi pang contempt, daghagi pang priso, di makaoyon stubag contempt, priso ka. Di kaoyon stubag mga sukid tigpaminaw. Unya karon pasad nga Congress labihan ka ano maluso ang budget. Straight to the point. At ni pagtagad do butaga mo na nga mawad ang credibility mag-investigar mahigala corruption issue. Batok ni Vice President Sara Duterte Carpio nag-imbestigar po otro mga buaya. Wala sa makahuwat dahil nga karon ba very controversial ang hisgutanan sa korupsyon. Wala sa maghuwat nga kanang di lang sa taar karon sa next year na lang. Di kahuwat nga naman election man next year para sa magamit. Karon buntaga mahigala, giabusahan ang contempt power.
Nga ang problema karon mga kagalaan kay ang trust sa mga tao mas taas mag-trust noon nga to sa Vice President base sa survey. Unsao man na karon mahigala ang nag-imbestigar, why salig ang mga tao? Kana survey na. Klaro na, survey na mahigala. Mas taas mo na mong istoryahan bitaw ni Congressman na Neil Tupas. Unsao man nimo na pagpa-impeach indikin nga ang mo-impeach gamay rating, ang trust o approval rating sa mga tao, ang ilang ipa-impeach dako rating. Straight to the point. Sumuna nga ang Quadcom sige imbestigar, ang ilang imbestigahan ni salig ang mga tao. Ang nag-imbestigar way salig ang mga tao. Kanta nagpagtagad do butaga mga higala. Unya, kung imong ipadayon gyud ang impeachment mga sukit ti paminaw kay ingon man tos barbers nga sige lang nigbalik ko nila. Asin kuno gila kuno nga tan-aon kay niya naman ni ron na langanin mo sa ni mga congressman karon day. Kay unsa pagkaalanganin nila, nag-agad sila mahigalas bando sa Malacañang. Pagtan-aw sa Malacañang medyo alanganin ni Mando sa BBM nga di na lang ipadayon ang impeachment. Matod pa ni Leko no mahigala ang message ni BBM padong sa Congress. Nilik o naliklik lang, char-char ba lang gato? So di na ipadayon. Ang problema ron, di man makaman ni BBM tanan day. Kay mingon siya, ayaw na lang yung ipadayon ang impeachment. Ang problema, maminaw ni mga congressmen, mahigala mga district congressmen, kay nag-agad sa Malacañang karon kay ang Makabayan Black di man maminaw. Ang Akbayan o ang Makabayan Black di man maminaw, dinifile maging impeachment di karon nabutag mga higalang na ipit ning Congress ron. Itagaan mo sa trabaho ron, Usa man na day? Pag-ingon tato nga di na lang maday impeachment, wala file. Ni file man gyud. So karon aksyonan gyud na kay na magi-file. Usa man na ron? So problema ang dako ni mga higala. Wa gawas ka man ay oras ila gyud ang suwayan og aksyon mga kagalan ay di ila nang mamatay na dito sa Commission on Justice. Butuhan na dito sa Commission on Justice. Sao man na ron maipit mga congressman kay og mubutal sila nga okay. Dunay sufficient in form and substance. Misupak sa BBM. Unya og panalitag di pud sila mubutar. Mura pud mahigalag na igo sila day nga kamo may nag-imbestigar ana Quadcom na man kay ebidensya. Ngano di man mo uyon nga naman kay ebidensya kamo may nag-imbestigar. Medyo naipit mga higala ining kalakiha. Ato ni tagad pagtagad mga kagalaan Ato ni tagad pagtagad rubuntaga mga sukit ti paminaw sa panuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang pagpasaka og kaso sa House Quad Committee batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte suportado sa Commission on Human Rights. Straight to the Kini point. kuban pa masgutan ninyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 FM. Straight to the point. Atong isgutan may gala ang natad sa legalidad. Ato naman yung nahisgutan pero ato matiwas. Kay kinigong ato mahigalang programa dunay daghang mga musalot nga mga balita sa Bnistor mo ilog og iksina ng ubang mga balita. Daghan kitag mga kanya og mga balita mahigalang lokal nga labi nang dinagko. Di ato mangyong biyaan usa ning mga isgutanan nasyonal kay unahon nato ning mga dinagkong balita nga ni Aston Dool. Onya mo na nga ato lang tipsing-tipsingan. Pero nang po iban nga mangita gyud ning atong discussion indiken mo na nga ako lang po ning isgutan. Nganong isgutan taman ni tungod kay mao kini ang grounds nga ilang ginabalik-balik sa mga impeachment complaints. Kining grounds mahigala nga kadto ang pag-ingon ni Sara Duterte Carpio kung mamatay ko, sa mayang exact word, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Lisa Aranita at si Martin Romualdez. Kana, ako nang gika-explain mga higala atong tiwasan og eksplikar. Kay ang katong impeachment complaint naman dito grounds man. Duhara kabuk ang medyo dako-dakong grounds. Kinira mga higalang confidential funds o kining threat kunuhay. Ang uban mantoy gapa tong uban mga sukid di paminaw Sa muna nga ato ning isgutan may higala kay minguman nga kuan na gyud no 5 ka. Pero ako makaingon bitaw ko nga katong pagkapresko ni Sara Duterte Carpio gisapot siguro sa today pero ting lagutan niya mo to panahon na nga katong iyang chief of staff no nga contempt no mao na nga lagot kay siya. Muna ako maingon ko nga mayo nga naa sa spokesperson. Pero ambot lang kay kining masa mga higala nga akong ipangutana mo ingon masad sila nga okay kayo kay isog si Sara. Sukol gyud. Ako lang sang respetaran sila may higala lain pud ilang hunahuna. Pero unsa man gito sa legalidad mga sukid tig paminaw.
kanang pagkasultiha mga kagalaan, tinuray lang, gidaginot yun ni sa NBI, with due respect sa mga taga-NBI, kay maminaw ba ni nato, nasayod ta mahigalang mga mayang laki, kining mga taga-National Bureau of Investigation, na yung mga lawyers diha, maayon yung mga imbisigar. O nga ni, tanaw ko mahigala og daghang krimen nga naitabo, hindi ko nga krimen yung klaro eh. Butan ta lang sa Cebu lang daan katong akong gusto unta nga masulbad katong Toledo nga usa ka minor de edad gida sa lodging house namatay day hangtod ron wa pa masulbad. Straight to the point. Kana unta mayong sulbaron kasama ni Store nga imbisigahan ba. Daghan kay krimen nga angay imbisigahan. Kini gidaginot gyud ning kang Sara Duterte Carpio. Nga pero wala gina, ug wa pa ni suguas Malacañang, dili po ni sa munani day. Kana go masuguan ka mahigalas Malacañang, siyempre kasama yung direktor ining NBI ron. Ya may direktor na si ang direktor ni ron judge ni kanhiday Jaime Santiago. Inigsugo sa Malacañang imbisigahon, siyempre kini si Jaime Santiago nga former judge, retired judge. O imbisigar gyud kanistor kay kun di ka mo imbisigar moingon nga o di ka mo imbisigar da na may daghang musugot o kamo yung musugoon. Nya kana pong uban na day nga naghuna-huna po dili kay mingon nga dili ka mo sugot-sugoon. Kini trust and confidence naman pagka-direktor sa NBI da kini ni ang naman may ikapulisan niya musugot, sugoon. Ha? Unya kana pong uban na naghuwat naman po na ni Store nga mo itudlo nga maghuna-huna ako sugoon Malacañang sugot ko. Mana nga ilang nga imbisigar. Kumuto na naon may gala porbida. Asa man dapit ang krimen ani. Unya si Sara Duterte Carpio, wa mo tunga. Atol sa investigasyon, mingon po, la, tanawa, wa mo tunga. Lima ka, wa mo respeto sa NBI. Si Sara Duterte Carpio. Timan ano to mga kagalaan nga kining investigasyon sa NBI. Di pa ko moadto sa uban nga mga aspito. Dunay duha lang dayon. O ikaw, Vice President, gimbisigar ka mahigala sa National Bureau of Investigation, duha ka butang mo santop dayon sa mo. Bugada ko na si Sara Duterte Carpio. Unsa man, para asa man ning investigasyon. Number 1, para impeachment ni. Nga investigation. Mutubag na lang ko nga to sa impeachment court. So mahimo nga dili sa mutunga dito, mutubag na lang ko sa impeachment court. Kay, muimbestigar sila nga criminal investigation mga kagalaan. Remember nga ang Vice President is immune from suit. Straight to the point. Nga nung imbestigar ng NBI sa Vice President nga immune man siya from suit. Ha? Buti pasabot nga kanang Vice President dili mahimong pasakaan o criminal case while sitting Vice President siya. Straight to the point. Pariha na sa presidente mo ng impeachable official sila. Kabantay kabisan mga higala sa Irap na priso to sa Irap pagka dili na sa sitting. Kanas Gloria Macapagal-Arroyo katilaw na prisuhan pero dili sitting president because while you are a sitting president, you are immune from suit. Ha? Buti pasabot, samtang naglingkod ka nga presidente, dili ka pwedeng pasakaag kaso. Ang only way nga mapasakaan kag kaso nga matanggal ka impeachment ra. Straight to the point. Maura. So kung ikaw may Vice President, ipatawag ka sa NBI, sa may tuyo din patawag. Ha? Kung ang tuyo mga higala, automatic mo na, impeachment yung tuyo. Di okay, ato kung tubag sa impeachment court. Nya mga tao yun, la, wa mo tunga si Sara. So dunay mga katarungan nga ato mga higalang ipatinaw sa publiko. Nga kadto Sara Duterte Carpio mahimong di sa motunga dito. Kay unsa man toy krimen mahigala number 1 ha. Kining kasuha pa yun, kapag namatay ako, kapag pinatay ako, patayin mo sa BBM, si Lisa, si Martin, asa man krimen. Nga ang statement mahigala hypothetical, conditional. Mo na kung example nga, mura ba na sa istorya, kung mamatay ko, patyon tika. Medyo, unya, imo ginang ipugos, mahigala nga krimen, medyo alanganin. Kana hino, makabati kag istorya, hindi ken nga mingon, kung mamatay ko, kalagon tika. Pero kanang istorya, hamay lang na istorya, hanong tigkalag-kalag ba? Isa po mutuon ang istoryahan ni Store.
Kay mingon ka, kung mamatay ko, patyon ti ka, kisa may patay-patay naman ka. Kana no, nga, kung mamatay ko, kalagon ti ka, kana, ang mo, to, po na kator, pong, di po ba das korte hino na istorya, ha? Mabutang tana mahigala sa mga asoy ni Kuya Goliath. Na maingon, nanugo man si Sarah. Kanang pagpanugo mga sukid tigpaminaw, iya man gisugo unya gikabuangan pod sa uban hinuon nga si John Wick na kuno gisugo. Kinigo John Wick mahigala mao mo kuning artista sa Hollywood ba nga dunay mga salida mahigalang brutal nga mga salida ba nga grabe mikig pinusila yung John Wick mga higala labaw pang Lito Lapid. Mao ni ang Hollywood version ni Lito Lapid nila mahigala ni Kuya Cardo Dalisay. Pirting abtika na John Wick. Uy, mao kuno gisugo dahil Sara Duterte Carpio. Gikabuangan na lang yun noon. Ano man, kanang sugo. Di man niya, kapag pinatay ako, patayin mo sila. Ang pangutana day, parihan lang, kung mamatay ko, patyon ti ka. Dili mada. O bingon, kung mamatay ko, nagsugo na ko, papatay ti ka. Ang pangutanan dako ron, kanang mga kriminal, kanang mga hard killer day, manukot mga nadaan 50%. Inig-accomplish gano'n. Inig-accomplish this term, nukot kinsa may sukta na patay ka naman. Di ba na pwede ni mong bayran tibuok ni store? Imo man ang bayran daan og 20% pa una-una. Pareha pag magpatahi kag kalsones, magpatahi ba kag kuan nakaipatrabaho, di man imo kanon ni store. Ang kuan ana nga bayran nimo katunga lasa labing kuan nya unya nang ma-accomplish na bayran nimo dugang. Pwede pang pagkapinan. Kana suguon ni mong tinaro nga sugo. Kana suguon ni mong krimen. 5 kag mupatay kag presidente. Grabe ko na guarded ko na mahigala presidential security guard. Guarded ko na. Kanang asawas presidente. Hasta na mahigalang speaker. Inigkamatay na nimo ni Store. Simba ko lang. Nya nanugo ka. Kisa may gisugo nimo. Kana si client kong suguon nimo na. Butang tag high killer na. Di na mo tuman. Ay, wa naman po ka ni Store. Kisa may bayad na ko. Tanawa ko no, analyze ko no ninyo. Manugo pa ang patay. Mo promise ka nga kapag pinatay ako, patayin mo, wag mong tigilan. Unsa pagsugo ng patay, huna-huna man ang hard killer unya. Asa may manukot sa bayad? Kanang promise mahigala bida. Palihara ko na mga kaigalaan. Tanawa, kana gani mga kaigsunang amahan mo saad sa mga anak. Tanawa dahil mingon. Okay, mga anak, labi ng tinga-tinga na to na sa ICU. Nagkamatay na kuha ka ng yuta, bahinan ninyo na in-equal gyud nga pagbahin mga anak. Tando po mga anak. Oh, promise dad, equal bahin. Pagkamatay ni Storm, maingon ng pagkamatay na, maingon na karon, wa mo tuman sabot, patay namang amahan. Maingon, ako may kinamagwangan. Bida, ako kunon gipadamgo kong daddy nga ako'y kinamagwangan, ako gyud akong bahin sa yuta. Patay naman. So, mga napagkuhan ni Store. So, may tabuan na gamitan gina mag-will and testament. Pirmahan gina daron. Will and testament ang gamiton. Pero bisan gani will and testament dahil nga, ibahin-bahin na, okay, kana. Ipaagi pag yung probate proceedings. Inikahuman. Kay mahimo man nga pag pirma sa amahan dito, probate proceedings. Imong yuta, katong dito sa Negros, imo to day. Ikaw, RB, ang katong yuta sa Bugo, imo to. Nya ikaw po, Daniel, ang sayuta sa Cebu City, imo na, pirma. Will and testament. Hindi kamatay sa amahan, questionon paghihapon, bisan paganignanan na nakabutang ng will and testament, bisan nga gipirmahan na, questionon. Nga naman, ipaagi pag probate proceedings, mingon na, ang yuta ni Monimuel sa Cebu, mas dako magbalyo sa amo. Kamo na may gisaad ni daddy ni, sa unas buhi pa. Sa buhi pa, pero panapatay mas daddy niya. Ato ipa-prove ning atong will and testament kung nakuan ba ni, labi pag doon ay igsuon dahil nga wader eh. Nunya, si daddy ang napanahona ka na paghimo sa will and testament, nagtumar na ogwan, tambas demensya. Naman ko'y ebidensya, resitas doktor. Kanang panahona paghimo ng will and testament, dili na siya sakto sa kuan na, kay na, nanay Alzheimer's kuan, ang daddy. So ato ning i-question. Kana sa lakto di pag-istorya, kanang inang, wag hinungdan mga higala. So pag ingon, patayin mo sila. Gikabuangan na lang ginoon, John Wick na mo igisugo.
Doon ako na miingon po niya, amahan day. Mga anak, kung mamatay na gani ko, akong tugo ninyo, kanang yuta, ayaw nagibaligya, kanang yuta, diya sa kuan ha, kay ato ng kuan yun. O, mutuman, pagkamatay, mingon, ato lang bahin-bahinon, labi na, makagubot na day. Gubot man yuta, so ato lang ibaligya na para bahinon, ato ang kuan. Di na mutuman sa amahan, oy. Labi pa, mingon, nistor nga, mga anak, kung mamatay gani ko, kanang yuta sa likod, ayaw yun yung ibaligya ha. Mingon, anak day nga, tay, di yun ito ibaligya na, kini mo na ato. Sa laktod, pagka-istorya ka mo, kung mamatay ko, mo ni akong buhaton, Jesus, Ginoo ko. Asa may krimen? Ha? Nya taon po, mga higala, ang retired judge, nga mao mga higalay, director sa NBI, simple suguon kas Malacanang dekin. Daghan pa mga krimen diyang angay imbisigaron, ay. Pero suguon ka, mahigala, mapugos ka gyud og sugot. Ay di ka mo sugot, with all due respect sa NBI, daghang mga maing laki diha. Pero masuguan lagi ka, maglisod ka gyud balibad. Kaya karon ingon sa wa mo to nga sala Duterte Carpio. Gadto sa NBI why respetar. Timan Unsa may direksyon sa NBI investigation? Number 1, ang NBI may galaw masay contempt power. So kung dili mo tubag sa NBI, unsa may buhaton? Ang NBI mo kuha sa mga ebidensya, i-consider nimo to nga waiver sa iyang rights, ipasaka ang kaso. O may sa mo tubag. Di man nimo madakop na Sara. Di man na pwedeng i-contempt sa NBI. So mahitabuan na, ipasakang kaso sa piskalya, kung maugin yung tuyo, criminal case magyug ka na, ipugos yung pasaka sa piskalya ang kaso. Unya, pag abot sa piskalya, pag landig sa piskalya, question of law dayon na, padong Supreme Court. Ha? Ano man, impeachable official man immune from suit man ano yung manikiha. Oh. Mo argue mo dito nga, dili impeachable, kuha na dili na immune from suit, di magdako Supreme Court. Adto ang question mahigala sa Korte Suprema dayon. Muna nga di mo to nga sara diha. Oh, di lang ko mo to nga diha kay wa man mo jurisdiction nga di man ko pwedeng pasaka criminal case. Kung pasaka mo impeachment case, mo atubag ko ngadto sa impeachment court. Straight to the point. Karang uban mga higala misa, kalimang kasara wa mo to nga. Grabiha day kino Hindi man sa mo to nga. Napailain nga argument. Ngano nga angang di mo to nga sara pero wa na matay oras mga higala, no? Ato ni tiwason og mapuhon. Kining laing argumento may gala nga ngano nga mahimong di sa mutunga. Ako lamang paunhan og istorya ha. Ang NBI mahigala Jesus Marosep. Ko na explain dugang na lang unya or og babaka. Ang NBI Bureau kana, National Bureau of Investigation. Unya imo manghigalang ikmanduan ang second highest official of the land nga mutunga diha sa mga opisina day. Ha? Explain ko na mga sukit tig paminaw unya. Straight to the point.